Day 2 grass cutting mga palanggan. Then prepare na tanan na tayo shades, then gloves. Then ang atong gibuhat karon is ang ato ang kanang sandata is kini nga klase nga cutter. Kini. Di ba ang katong niagi is gamay lang to siya. Ang kini mao ni atong gamiton karon kay murag dagko-dagko na ang sagbot nga atong katingon kay nya gitry pud ni nato sa kahoy dili di siya magsilbi. Pang kuan na gina siya pang sagbot nga baga dagko. Nya diri na ta sa sunod na to, day 2 na to sa cutting.
kaning kuan. Si